Bisan kon bare months na, mga lechonero sa dakbayan sa Talisay mitugan nga way pagsaka sa presyo sa ilang mga baligyang lechon. Ani ang report ni Femery Dumabo. Kay bare months na ug matag adlaw aduna naging mga okasyon, di gud mawa sa lamesa ang lechon. Kaganihang buntag naabtan sa RTV Balitang Bisda kining usa sa mga iladong lechonero sa barangay Dumlog sa dakbayan sa Talisay nga busy na silang pagluto og lechon. Matag weekdays di ay di moubos sa napulo ka lechon ang ilang mga order. Ug matag weekend di usab muminos sa 20 ka mga orders ang ilang madawat. Ilang giangkon nga nabatyagan gyud nila ang pagmahal sa mga sangkap, ilabi na ang mga lamas ug ang kahoy nga gigamit sa pagluto. Apan bisan pa niini, matud sa in charge sa maong lechonan nga sukad nitong Enero hangtod karon, wa pa sila ni pausbaw sa presyo. Pabiling 6,000 pesos ang labing barato ug 10,000 pesos ang labing mahal. Na-feel man na to, ma'am, kay medyo ni mahal man jud ang lamas, pero mawala gyapon namong gihatag sa customer, same lang gyapon nato ang price nga kuan para makareserbisyo yun ta nila og maayo. Pila gay na pinakabarato natin, sir? 6,000, ma'am. More or less 8 kilos na siya niya. Good for 30 ka person na pwede makakaon na. Ilaw sa panikamutan nga bisan unya sa Disyembre, di gihapon sila makapausbaw sa presyo. Ang ilalang panghinaot nga di usab mosaka ang presyo sa ilang gikumprang baboy, gikan sa ilang mga supplier. Hopefully, dili lang sa mga government para mahatag pa yun tag serbisyo sa atong mga customer. Kaya usually ang kung pila ra may ibaligya po sa inyong supplier. Yes, ma'am. ka, sir? Yes, ma'am. Negros yapon naton So supplier. wala ra po dingon kay di. Kasi di pa mahal na ba ang atong supplier? Di pa mahal na ba og kanang baligya sa baboy nila or So far, wala pa man, ma'am. May tagdili lang. Uban ni Rod Prado ug Philip Patricio. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.